Okay, mayong mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas ug Mindanao. Mayong mudto Philippines, may mudto world, may mudto universe. Ano na punta maghigala nila nga atong tulumanon sa kahanginan CONA Catechesis on Air. Ug ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Bino adlaw na usab karon nga unsa matarong adlaw? Huwebes. Unsa man tarong pitsaha? Pizza 21. Ayan, oh. So, karong adlaw may higala ato nga gisaulog ang kapistahan sa usa sa mga apostoles sa atong Ginoong Hesukristo nga mao si San Mateo. Kinsa gani kuno ni si San Mateo? Mao kini siya ang kobrador sa buhis nga nahimong apostoles ni Kristo. Sa dili pa nato badbaton ang kinabuhi ni San Mateo, ari sa timbaya usa kita og mayong mudto sa atong mga kaigsoonang mga kaparian, no? Si Monsignor Glenn Corsiga ang ato ang kining Vicar General, ang ato pod nga Vicar sana Episcopal Vicar dito sa South District, si Monsignor Marino Ibo, ug ingon man usab ang ato ang Episcopal Vicar diri sa North District, si Monsignor kining Albert Erasmo Bohol, ug dinha sa Siquijor ato pong timbayaon og mayong mudto si Monsignor Larry Catubig. Nahala, no? Mayong mudto na kanaton tanan. Of course, ang ako ang agawix din na sa Kalumbuyan, no? Si Father dili si Christian. Christian. Father Christian, at apelyido ni Father Christian Dorango. Ayan. Nahala, no? Mayong mudto na kanatong tanan mga higala ato pong timbayaon di ay og mayong mudto ang ato ang clergy president, no, sa ato ang Diocese of Dumaguete, si Padre Amahit. Ayan, no, si Padre Hitchon Amahit. Nahala, no? Mayong mudto na kanatong tanan mga higala, nang hinaot kita nga ana kamong tanan sa Kapiskay Panglawas ni ining kamudtuhon. Bino ari kita mga higala sa ato nga kanang CBCP News. Atong CBCP News karon, atong sugan gamay. Kalihukan alang sa kapistahan sa Lanaval de Manila, ang isip patron sa Quezon City magsugod na, no, karong Pizza 29 ni ining bulan sa Setyembre. No, sa ulugo nila plano nga sa ulugo ng ilahang fiesta karong Pizza 8 sa bulan sa Oktobre. Balita manghigala gikan sa Vatican, Pope Francis nanawagan karon og dali nga kasulbaran sa nagkalain-lain nga mga kagubot sa mga nasod. No, sa mga nasod karon nakalakip na ang Ukraine ug uban pang mga nasod karon nga anaa sa kagubot. Matud pa niya, mas maayo gyud nga ang kalinaw ni Kristo mo'y maghari sa tibuok kalibutan. Mao kadto mahigala mga balitang simbahan ni ining kamudtuhon ug ari kita sa ato ang Saint of the Day. No, sa ako nang ginaingon kaganina manghigala, ang atong Saint of the Day karon walay lain kung dili ang usa sa mga apostoles ni Kristo. Kisa ganito yung ngalan, si San Mateo. No, kini si San Mateo gikalagutan sa mga Hudiyo kaniadto ngano man nahimo man ni siyang kobrador sa buhis alang sa mga Romanhon nga nagsakop sa nasod sa Israel. So muna nga nangubra siya buhis alang sa Roma. No, niya matud pa giila siya nga usa ka traidor. No, ngano man ni trabaho man siya alang sa mga Romanhon. No, pero bisan pa ni ana gi-recruit siya ni Kristo ug tungod niini niundang siya sa iyang trabaho sa pagkakolektor sa buhis ug nahimong usa sa mga apostoles ni Kristo. So mao kadto mahigala nga atong Saint of the Day karon og siya kiniwalay laing kung dili si San Mateo. Okay. Ari kita manghigala sa ato ang catechesis. Okay, doon natin mga pangutana diri. Question. Matud pa ni Willie Rebillami. Question. Okay, no? What are the essential obligations of marriage? Humana ni siya. Okay, ari kita sa laing pangutana. Padre, ngano man nga ang Kwaresma o ang Adviento parehos man og color, no, violet, no?
Ang tubag ni ana tungod kay ang duruha ka mga kining gitawag nato kasaulugan, kining Kwaresma ug Adbyento, no, nanawagan og paghinulsol, no. Both seasons are time of penance when one prepare to the holy days of the Easter and Christmas. Ato pa kay kining ang pinaka-highlight gyud sa gitawag nato og Kwaresma mao man ang pagkabanhaw ni Kristo. Sumuna nga para bir nga banhaw si Kristo kinahanglan nga maghinulsol punta sa atong mga sala. Noon niya ang pinaka-highlight pod, ang pinaka tumoy gyud ba, ang pinaka-highlight gyud sa Advento mao man ang pagkatao ni Kristo. So muna nga ari sa dili pa matawo ang Kristo, si Kristo, kinahanglan gyud nga hinulsol kita sa atong mga sala. Muna nga ang ato ang liturgical color is violet. No? Klaro? Another question, no? Another question, no? Unsa man ang kahulugan, Father, sa liturgical nga color nga green? Ayan, no? Green. So, di ba, kinaa may usahay nga kanang green ang ato ang liturgical color, no? It represents the Holy Ghost, life, eternal, and hope. No, sa ato pa, kung green gani ang liturgical color sa pari, no, kuana siya kanang ordinary time, including time after Epiphany o time after Pentecost. Okay, no? Yan po usahay, Padre, nga ang liturgical color is rose, no? Unsa man na. Of course, ang kining rose or pink nagkahulugan ka na og Gaudete Sunday o gingon sa Gaudete Sunday. Okay. Naabay liturgical color nga itong, Padre, tubag ni ana naabay pod, no? Ang liturgical color is nga black, nagisaulog mo kanang liturgical color sa man tingkalan o misa alang sa mga patay, kining gitawag natong Requiem Mass. Okay. So unya doon na may red, Father, unsa may girepresentahan ni anang red. Red gani nagrepresent kana siya sa passion, sa blood, fire of God's love and martyrdom. No, ano sa to pa kung ang liturgical color gani nato red, no, nagkahulugan kana sa pagpasakit ni Kristo, sa dugo ug sa kalayo ug sa gugma sa Dios ug ingon man usab sa pagpasakit alang sa Ginoo. Example ni ana mao ang kanabitang Semana Santa, no, pula na siya. Blood and Cross, the Feast of the Martyrs, Palm Sunday, kanang Palm Sunday pula gid na, dayong Pentecost Sunday pula pud na. Okay, klaro? Ya kanang puti, of course, ang liturgical color nga white nagkahulugan kana sa Christmas season, Feast of the Lord, no? Kanang Feast of Mama Mary, All Saints, November 1, and then the Feast of the Apostles, nuptial masses, kanang misa, puti ginaha, ayaw mo pagpula-pula ha, matimpong misa sa kasal. Masses for the dead, Requiem, no? Puti gina siya. When the deceased is a baptized child who died before the age of reason, no? Ang gamiton nga liturgical color is white. Sa ito pa kung mag-blessing me o bata nga puti, nga kanabitang batang gamay nga wala pa maabot og 6 anyos, 7 anyos, ang among liturgical color nga gamiton na is puti. Bisan pa kon misa para sa patay. Oh, klaro? Naari kita manghigala sa atuang dugang katikisen. May na makabalo po mo ginagmay mahigala, no? What are the liturgical year marked by special seasons? Okay, no? Kining kabahin, ano? So, doon ay Advent, no? Sa dili pa sa ulugon ang Pasko, doon na siya ay kanang gitawag na to og Adbyento. Dayong doon na po kanang Christmas season, no? Kanang human sa Pasko, mo na gitawag na to Christmas season. Dayong human sa Christmas season, doon na po kita'y Quaresma. Dayong doon ay Paschal Triduum or 3 days, Easter and Ordinary Time. Okay, klaro? Alam mo na magkabalo. Kabalo po mo, ginagmay. Okay.
Okay, so sa kining kabahid sa marriage bonds, doon naman goy tulo bitaw ka Domingong panawagan, no, kana sa dili pa ang kasal. Sa may tawag na to ni ana, mao kana ang marriage bonds. Ang spelling sa bonds is BANNS, bonds, marriage bonds. Okay, no? Unya, that is an ecclesiastical announcements of the name of the person who were planning or getting married in the Catholic Church. Panawa mo na itawag to, tawag. Kaya tawagon man yun ang pangalan. That is the purpose to discover any impediment to a proposed marriage. No, jadi i-publish ko na siya, may bond, tulo na ka Domingo. Okay, pwede ra po na siya nga bayaran, pero dili gyud magdepende sa rason. No, nya kaso ning gitawag og marriage convalidation. To have your marriage recognized or blessed by the Catholic Church. Mo na gitawag na tong marriage convalidation. Sana bitawng nakasal na mo sa huwis o nya mo pakasal mo magpa-convalidate mo, magpa-blessed mo sa kining magpa-blessed mo sa simbahan, mo na gitawag na tong marriage convalidation. Dili kang tawag nga na mo tawag na bayag marriage validation, dili marriage convalidation. Okay, klaro? Sige, no? Sa ganito ning marriage convalidation, mao kini ang paagi nga diin ang kasal sa huwis, ang kasal sa mayor, no, i-recognize na sa simbahan. Okay. Another question. Unsa man ang tulo ka mga hiyas sa Ginoo? That are the three divine characteristics of God. The three divine characteristics of God are omnipresence. Sa ato pa, present siya bisag asa. At the same time, omnipotence, all-powerful gyud siya, walay mas gamhanan kaysa kaniya. Omniscience, all-knowing gyud siya. No, ang spelling ana omnipotence, O-M-N-I-P-O-T-E-N-C-E. Manay omnipotence, all-powerful. Dayon kining omnipresence, O-M-N-I-P-R-E-S-E-N-C-E. No, omnipresence. Dayong omniscience, kanang all-knowing, O-M-N-I, C-I-E-N-C-E, omniscience. No? So, ano makalibot ha? Omnipotence, O-M-N-I-P-O-T-E-N-C-E. Dayong omnipresence, O-M-N-I-P-R-E-S-E-N-C-E. Dayong omniscience, O-M-N-I o C-I-E-N-C-E, omniscience. Okay, klaro? So, muna yung mga hiyas sa Ginoo. Last tamang higala. What are the 9 ways that one can participate in the sins of another persons? Unsa man ang mga pamaagi nga diin maalahig kita, no? Maalahig kita sa sala sa uban. Number 1 is by counsel, imong tambagan. By command, imong gisugo. By consent, imong gitugtan. By provocation, imong gihagit. By praise, imong gidayig. No? By concealment, imong gitaguan. Wala nimo ibutyag. By partaking, imong yung giapilan. By silence, pinaagi sa pagpakahilom. Ug by defense, imong yung gipanalipdan. So kung doon na gani makasala nga doon na kay nabuhat nga ingon ni ana, samara nga naalahig ka sa iyahang pagpakasala ug apil ka sa silutan. Okay, another. According to our Philippine laws, criminals can be determined in many ways. No, unsa man ning mga sa atong balaod Pilipinas, how can we determine the criminals in many ways? Number 1, principal. Ayan, no? Ikaw gyud mo naghimo. Accomplices, ikaw gyud maoy nitabang. Mo na accomplish ka. Accessories, you avoid arrest. No, sa ato pa imo siyang gitaguan ba? Wala nimo siya, wala madakpi kay imuha mang gitabon-tabunan, no? Aiders,
Passive rule, look out, no? Apil ka ana sa krimen. Abettors, no? Ikaw mo usa sa mga nihatag og passive rule, no? Passive rule, pero conspiration involved on the planning. Sa ito pa, kining tulo, kining unom, no? Principal, accomplices, accessories, aiders, abettors, o kining conspirators, you are liable, no? By the Philippine law as you are criminally liable. Sa ito pa, kung ni-appeal ka sa plano, no? Ikaw ni kuan ka, kanang murabag imo siyang gidasig nimo siya. Nya aiders, no? Ikaw mo nagtanaw-tanaw, dili sila madakpan. Nya imo silang gitaguan, nya imo silang gitabangan. Nya ikaw gyud mismo mo inihimo, principal ka, you are criminally liable to the law. Okay, daghan. Daghang salamat mga higala, ug ako lang gihapon kini inyong bus nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acab, manamilit na usab kaninyo ug manalangin kaninyo ang Dios nga makagahong tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. Daghang salamat, maayong mudto kanaton tanan.